Nami ah. Inspiration nga pork. Perfect. Luto na ko tag pork. Tungod na ni nga pork nga akong oldest sister ni tingog nako. Since wala mi magtingog, wala pay Pasko. Pero kani mao ni hinungdan nga ni tingog akong oldest sister nagtingog mi. Lipay kay ko. So kani ang milagro. Powerful nga kaming managsuon, nagtingog ako ug akong maguwang. So ako hiluton, ako gining lamion. Remembrance biya ni. Remembrance. Tuon ko ni. Kaya naman yung marinate daan. Ako lang i-fry. Gamay nga oil. Gamay lang nga oil. Yan naman yung marinate. Marinate sa puwang oldest sister. Nami. So, para sa dinner. Dinner na po gusto kong anak. Naapil na po ang mga bisaya na nga idugi din na sa store. Apilon ko na po pagkaon. Lami, igid ni, lami. Kay remembrance ni remembrance. Akong oldest sister nitingog nako. Ako sad happy ko nga nagtingganay naming duha. So mao ni karon. Yummy kay ni, lami kay ni. Inspiration kay ni nga pork. Nako ngarong adlaw. Very inspiration. Rice okay na. That's all for today. Ay bungol-bungol sa igsuon, masod regular kanang usa magpaubos. Ako kay mag-wait naman kung matingog akong magwang. Wala ko kasabot pero mag-wait ra ko nga matingog. Tingog na okay na nanang ginang sisters, brothers, na kasilo. Kuman mag-uli.